Hello everyone, welcome once again to LV Amor Vlogs, and this is your friend Lou Amor. So today, di kita karon sa beach kay nagpa-presko. So I hope everybody is happy and healthy, mga kabuhi sa Ferrer, GERD sa Ferrer, mga acid reflux sa Ferrer, no? This is your world, our world, life of a PWD, senior citizen, and single since birth. So, today, atong itakol ka ng gusto ba mo nga magpabilin ka mo nga slim, nga wala mo'y buhaton, dili kinahanglan mo ato mo sa gym aron mag-exercise. Please be with me ug akong i-share ninyo unsaon nga dili gyud kita mudako. No? So, atong ibaluan nga kita tanan kadunay kabuhi, maglisod gyud ta pagpanambok. Mingon din na uban na may daghang tambok nga kabuhionon. Pero usually gagmay gina sila ngano dili kaayo ta kabuga og kaon because maglain dayon ang atong ginhawa kun mahinaya kita og kaon, labi nag makakaon kita sa mga nabito mga oily, mga fatty, mga spicy, mga hot, no? Dili ta kapatuyang diha. So the tendency kun mukaon kita maglain atong ginhawa. So di na din taganahan mo padayon og kaon. Ang uban anak mo suka pare na kong amiga karon diri si Jojo nga maglain niyang ginhawa niya na yung kulkugon iyang throat aron mo throw up siya, no? So unsaon pagtambok nga wala may galingon. So ingon ni ana, no, before mi atake nako ang kabuhi, I used to be gi-maintain man gid pud nako to 100 pounds. So naala na siya sa mga 45 kilos, and then later years akong kinabuhi sa dihang miatake na ang kabuhi, acid reflux, ang GERD, kay I suffer anang mga butanga, no, mga disorder. Sa dihang miatake na nako, I dropped from 100 pounds to 90 pounds. Unya, so pila man na siya nana sa mga around 30 kilos kapin, no? So migamay gyud ko, as in migamay. Tungod kay wala pa ko kay baluon saon pag-adjust anang kabuhi or acid reflux. Unya wala pa pud ko ka dawat ana niya muna nga magsigir ako hinuktok, magsigir ako ka depressed, magsigir ako ka stress, no? Di ko katulog tungod sa stomach upset, no? So insomnia ang labas. So kanunay kung walay tulog, so mihugo gyud ko, no, migamay. Naiuban tingali mingon og kabaki ko di ko mo gamay basta kay di lang po ko kabuhionon, no? So tingali pero dili nato ikapanganti, no? We never can tell because ako wa po ko mangandoy nga moabot ako sa punto nga magantos ko ng kabuhi, no? Wala gina abot ra gina siya. And so I'm happy because dili gyud ko mudako kay kontrolado ko sa kung kaon, self-control, self-discipline, what to eat and what not to eat. So ang nahitabo karon nga doon na ko'y gibati nga kabuhi, wala gyud ko manambok. Ang akong mga dresses 10 years ago, maura gihapon ron, maurang sukod. Wala mudako, wala pud ko gamay, no? So, niapoy akong amiga din si Jocelyn, kabuhiunon po ni siya numero 1. And so, dili advisable kung kabuhiunon kita, dili advisable nga manambok kita. Ngano, tungod kay kaning atong kuto-kuto, dili na siya pwede mo dako, kanatong bilbil, kaya aron dili mo musangit sa esophagus, kana bitang duol ra kaayo siya sa atong esophagus, sa atong dughan. The tendency is dali lang ang pagsaka sa acid, labi nagdili mo sira ang specter, no? So ingon ana, tinuod na jo, no? Yes, tita. mo mag-abot na gani ng atong unsay nga na kuto-kuto. Kuto-kuto. Kuto-kuto mo dako na siya din moabot diri sa esophagus. Ang kabuhi ana pertigyod, no? So kana kinahanglan nga mag-maintain kitag ideal nga weight, no? So now I am
idadidara na magud pug ko, so ang akong metabolism medyo minus na nako sa 55 kilos o naa sa mga 120 pounds, no. So pero ang akong BMI normal, very normal, no, kay ga-maintain jud ko ana tungod kay di ko ganahan mudako because hanga kay nang kabuhiunon ka unya mudako pagyod. So kung gusto tang magpa-slim, slender, ato lang pasalamatan nga na atong kabuhi. Self-control, self-discipline, what to eat and what not to eat. So kinahanglan kita mga kabuhiunon, mga GERD sufferer, mga acid reflux sufferer, kanang kuan lang yun, eat sparingly. Gamay-gamay ba? Gamay-gamay nga kaon pero kanunay. So nga akong sister-in-law nga kabuhiunon po lingon siya, kapuyan mo ko anang ju kaon, no, ginagmay kaon pero kanunay, kapuyan man ko kay wala may mong trabaho magsigritag kaon adtos ko sina kaon. So dili punta mo dako kay gagmay raman, no. So ana na lang kun ara sa balay mo na atong himuon kaon gamay kana atong usa ka plato nga budget para pamahaw o tagurha ka kutsara dayon mag kuana pod kubi-kubi or unsay buhaton din duha na pod ka kutsara inana, no, ayuhon og usap atong tagaag trabaho ang atong saliva nga mopahumok ana kay usa sa makakabuhi nato kanang mga gahi nga gikaon, no. So kinahanglang soft kana siya moabot sa atong tinai, no, sa atong intestine, sa atong digestive tract. And so kung mag-travel, magbalon gyud magkaon-kaon while traveling kay peligro kung mapasmuhan kita sa gutom kay sigurado ko nga ang kabuhi mo atake na pod nato, no. So mao lang siguro kana ang akong sharing karong adlaw. Exercise pod nalimot ko, exercise, walking, just to walk. Dili kinahanglan nga maadto ka sa gym aron mag treadmill, mag push up, mag unsa pa diha, no, walk, pleasure walk. So pareho na ko karon ni ako sa beach karong taud-taod, maglakaw mi ni Jojo for 30 minutes sa balas, diha sa balas, no, magtiniil mi aron healthy, no. So mao lang kana mga kabuhi sufferer, GERD sufferer, mga acid reflux sufferer, or in short kabuhi, no. Doon na muna siya diferensya pero mo gina siya ra. And then single since birth, PWD, senior citizens, this is our world. Ana na gid na acceptance and living with the kabuhi og tanang mga disorder, no. Acceptance lang, and then with a grateful heart magpasalamat ta sa Ginoo nga bisag inaani ta pero gisustain ta niya buhi gyapon ta. So please remember, God loves you and me. Lua more cares for you, and have a good and godly day everyone. Katawan ako amiga des Jojo. And so bye for now. Bye bye.